Ug mao kani karon ang mga panghitabo mga idol samtang nagpaabot ko sa akong partner diri sa may parkingan kay aduna siya gipalit kadali didto sa merkado. Adunay usa ka bata nga miduol nako og kalit lang nga mihangyo kung pwede ba siya nga makapangayo og gamay nga kwarta aron ipalit niya og pandesal kay gigutom na kuno siya ug mao kini ang among conversation. Ito mo ba nun? Ito mo ba? Pan? Gutom ka? Ug mao to mga idol sa akong pagkadungog sa iyang gipangayo, ako dayon siyang giubanan dito sa may namaligya og pandesal tungod kay niagi baya pud ta pagkabata ug dili pud lalim no nga naatay gustong kaunon apan gumikan lagi sa kawaladon ato na lang agwantahon o igo na lang ta maglantaw sa pagkaon nga gusto natong kaunon. So mao to nga ako siyang giubanan og akong gipalitan, ako siyang gipangutana kung pila ka buok iyang gusto. So niingon siya nga bisan lang kuno og duha ka buok. Unya mo tong akong giingnan ang kaning tindero nga upaton lang kay aron pod na siya makaon unyang mga hapon-hapon kung di man galing niya mahurot no kay medyo palis naman din nahitabo. Tumay kauban mo ikaw ra? Ha? Supring. Supring. Wala na maligyan supring na rin. Parisan mo na? Supring sa balik ara ini kumanin mo balik. Tanaw ka supring, palit ko mo. Nagpila mo na? Nag-asa mo ka? Nag-asa mo ka? Ha? Sa? Ibayin mo siya? Pag-20, di na 20. Nagway po. Bilang na. 30 oh. Okay. Tanawa ko ha, nga soft drinks mong ipalit ha. So idol, nangayo siya pan. Ato na lang pong giparisan ang soft drink kay luoy po. Tagsarabi tama. Nagi ba puta pagkabata kanang gutumon bitaw taon niya ganahan ta mo kaon. Pagburoon lang po nato nga ang atong hatag. Depende po kung sa ilang ipangayo kay atong taga kwarta nya lahi mo ipaliton. So unya kabalog hindi uban nga mga bata karon. Mga ayo kwarta nya ipalit daw kanang naibitaw bulkasil. Gusto nang mga bulkasil pod mga bata. No, wala lang ipangayo, ang pwede niya hatag kay para sure gyud ba. Ato palitan nato siya pandesal kay pandesal yang pangayo man. Kita mo matag kwarta kay nya ipalit na niya og sa palito ni niya. Imbis na kay makatabang namong tagrao siyang lawas. So atong moto no mobalik pa siya kay kung giingnan no palit ko soft drinks kay tan-aw ko. Nya pabalik kong diare. Balik ko din. Mayang bata kay ni tuman gyud. Tagpila man? 20? Napakay sobra nga Jess. Napakay sobra nga Jess para unja. Sa palit salad. Asa man gabliyag salad? Ha? Palit unja. Tutumon ka. Sige, sige. Ug mao to mga idol no nibalik gid siya og iyang gipakita nga soft drinks gyud ang iyahang gipalit. Ug unya kadto kunong GS nga iyahang sobra iya pug kuno tong ipalit og salad. So lipay lang punta kay sa pipila ka higayon iyang litok ang pulong pasalamat. So muna siya gingon mga idol nga ang pagtabang way bayad pero adunay sukli nga pagpasalamat. So lipay lang puta mga idol nga bisan sa gamay nga butang nakapahimuot puta sa ato ang labawng makagagahom nga mo'y ingon nga hatag kamo ngadto sa mga nanginahanglan. No? Ang gigutom pa kanon, ang giuhaw pa imnon. So mao to mga idol, daghang salamat ug gamping kanunay. God bless sa inyong tanan.